Mo din ni atong produkto. Sama na, patis? Nga ang simpiya kanimo. Kaklaro ng brandy o, mura mga patis. Dadto niya kalingkod dito kalingkod kay before maabot to si Direk. Ay, kakulbaan. Sam likuan ni ay. Kaya na lingon ay. Kaya kabalaka kay na instruction na unsay buhaton. Unsa ka kuan ni no? Oy, burag naabot na si Direk. Dito yo. Ay Direk, may hapon Direk. Oy, direct May hapon Direk. Naabot naman dai ka. Oh, may ngapon pod. Saman, ready ng tanan? Ay, Direk, okay na kay tanan Direk, all set na ang atong crew, ready na atong kamera na ana diha, ang videographer. Ug mo din na atong talent, tindog diha. Na si Direk. Oh, dili kanin duha Direk. Nevermind na ng duha Direk kay unay wala sila labot kani atong talent Direk. So, unsa man Direk? Maayo, maayo. Mo ni atong talent? O Direk mo ni atong talent Direk, ikapoy ko pangita ning talenta dito sa bukid pa ni ako ipangita. Mo na gini atong talent Direk. Bagay kay sa ato ang produkto Direk. Mura man nag drunken master. Sa maning itsuraan ning. Pero sige na lang, okay na lang. Wala man tay mahimo na. Oh, unsa man, ready na ka? Ready na dala ka kulba. Unsa man, okay na? Ato na ning sugdan? Sugdan na natin Direk, ready na ni. Ang instruction ha, kung nakag-istoryahan, unsa imong buhaton Direk. Okay. Kamera, okay na pod. Direk. Okay, magsugod na ta. Oh. Okay, kaning do ka bo, dili sa mas daplin. Oh, Dire na direct. Na instruction na siya sa okay na, kabalo na siya siyang buhatan. Yes, Direk. Okay na kayo Direk. Okay na kayo, set na ni tanan. Sige, cameraman. Ready na camera. Okay, sige na. Okay? Okay na direct. Lights. Camera. Action. Take one. Gikan sa trabaho, gikapoy bakag maayo, ubuon ang bag, ibutang sa lamisa, ug mulingkod sa bangko, ug magtagay, alambre, sulira brande. Unsay alambre? Alhambra. Tikto. Usab. Camera. Tikto. Huwag man ka na minus ako instruction na sukuan si Direk. Ay, kalma lang, kalma. Isog kayo. Sige, enough na. Sige. Tikto, tikto. Gikan sa trabaho, gikapoy bakag maayo, ubuon ang bag, ibutang sa lamisa, mulingkod sa bangko, ug magtagay og alambra, sulira brande. Wow! Wow! Kana good! Kana akong ipangita nga eksena. Tikto, tikto. Pero more energy pa, more energy. Gikan sa trabaho, kapoy mong mayo, ibutang ang bag sa lamisa, ug mulingkod sa bangko, ug magtagay na pod, ug alambra, sulid brande, sulira brande. Wow! Halang kayo! Dili na mao! Take three, Usman! Take three, take three! Gikan sa trabaho, ikapoy nagugog maayo, ibutang ang bag sa lamisa, ug mulingkod sa bangko, tagay na buta og alambra, sulira brande. Dili na mao para may mo reaksyon! Nilagyan kang now! Usap! Take four! Take four! Usap! Gikan sa trabaho, kapoy na kog maayo, ibutang ang bag sa limisa ug mulingkod sa bangko. Tagay na bugog, alambra, sulira brande. Lasang apno! Pait kayo! Dili na mao! Paan ko ni mong sayaw! Kasakitan na akong ulo! Mapros ka Direk? Oh, buras na kong pulot ang bulan! Sige, usab! Take five! Take five! Usab! Gikan sa trabaho, kapoy ug mayo, buon ang bag,
ibutang sa lamisa ug mulingkod sa bangko, tagay na bugog Alhambra Solera Brande. Pagkala nga gyud, di na ako makaya. Buwar gyud mo inom ani. Ikan sa trabaho, ibutang ang bag sa lamisa, lingkod sa bangko, tagay na butag Alhambra Solera Brande. Wa na may lame. Ikan sa trabaho, mulingkod og Alhambra, Ligora Alhambra, ug magtagay og bag, muinom og butilya. Ikan sa trabaho, mulingkod og Alhambra, Ligora Alhambra, ug magtagay og bag, muinom og butilya. Og i-shout out din ako si Lisa Miraflor Bartolo og si shout out po na ako si Diana Alcantara Lina. Shout out. Salidang. Shout out po ko ni Juprika o ni Clint. Shout out. Shout out po ko ni John Brixter Magistad og ni Marjorie Lyon. Shout out. Og shout out ko kay Maria F. Ispunga og Joper 5. Shout out. Kalay. Shout out ko ni Crystal Page Samura og ni Whistle Marie Tumarong. Shout out. Maro to mga kabibos, sa gusto magpa-shoutout, first din may comment sa mga bagong video ang i-upload, mga nga mo i-shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click notification bell para ma-update mo na yung bagong video ang i-upload. Maro to mga kabibos, salamat tuloy sa tinubahan ng Taong Healthy Vivo!